Magahabal-habal driver na usab sa ubang lungsod. Sa habagatang Sugbo ang makadawat or nakadawat og ayuda gikan sa Kapitolyo. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, sakto na ang mga panahapal na usap dito sa habagatang bahin sa probinsya Sugbo o pinakamalungsod ang nakadawat og 3,000 pesos nga ayuda gikan mismo sa Kapitolyo. Kini human nga ang dito milabay nga adlaw ang dungan nga gipangapalapod o gingon man nga kalihukan nga pagpanghatag og ayuda sa probinsya Sugbo iprestahan sa Provincial Social Welfare and Development Office pinagi sa koordinasyon sa Municipal Social Welfare and Development Office sa lungsod sa Oslob, Puloon, Alcoy ug sa Dalagit ang mga hinabang pinansyal gawahin gyapon karon sa tiguha sa kabahanan sa probinsya Sugbo ubos ni Governor Pamela Pampari 4 na binusa ng epekto karon sa nagkadiyang pagsaka sa nagkakaraming pagsaka sa presyo sa gasolina tuwi karon sa nini karong parang krisis dito mismo sa Middle East ngadto sa mga transport sector dito mismo sa probinsya. Ipaniguro ni Governor Pamela Pampari 4 ng administrasyon lublig yun tayo na paningkamot karon aron matapangan ang mga apektadong sektor sa nating krisis pinagi sa mga programa na iya diya mismo sa kagamanan sa katibukan ang benepisyaryo pabos sa 172 ka mga habal-habal driver ang nakadawat dito mismo sa lungsod sa Oslob, 41 sa Puloon, 118 sa lungsod sa Alcoy o 339 dito mismo sa lungsod sa Dalagit. May uban sa pagpangapurapot dito mismo sa Kapitolyo pao ang mga bukal sa ikadawang distrito sa probinsya Sugbo nga si Bukal Stanley Caminero o si Bukal Raymond Calderon. Ang mga bukal pareho may parehag silang dako nga papel o may parehag sa dako papel sa mga habal driver dato sa mga imbuyo sa mga pagkinang dapit sa matag lungsod hinungdan nga ang iyan yun nga sila tagaan o ayuda gikan sa Kapitolyo no hindi karong krisis nga nasinati. Sa ato mga katropa niya nga nagkalupog o nagkanap ang pananaw inom karon na o Vision Explasop yung capsule bikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa itong mga mata ano na kinilutin beta-carotene, vitamin A o zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas sila katropa Gregi Magdadaro XFM News. XFM report.